Yay, naming standby ay. Ho, nagusan mo dira. Look, yawan mata. Kailan mo na bay? Ikaw, sigasiga mo kasi mo mata. Kulata ka? Sugan mata Dihagit din. Tadi ay. Kuya, parasa din ito practice. Ha? Dong? Kini atong practice dong. Self defense ni dong. Practice dong ba para kita ra magkakontra dong ya. Kana mga tambay dia. Ha? Mau ba kuya? Mas binta imo kong gitudlan kuya. Tara, padayon ta. Uy, kakahindo mo sa bagong na viral ron? Bayran? Ha? Nari si Bangulitis? Nari Bangulitis di ay. Yawan Di basahin tabi. Basahin ba? Ganina ra gadiyo. O ganina ra man ko dire, o makita na ko di ay. Ako yawan ako nimo oy. Ikalit ra kag buto, maram kag tanggulilong. Dito, gusta naman ka nga. Karon ba mang may kakita nimo? Aw, karo pa ka lugar be ay kay sa pasad. Di magkita kay kamo magbarog ay maghangad ako magduko. Di kita magkita. Ama usad. Wa may mga standby dire. Gusto ko makigspare ba para stingan to ko gitudlo ni kuya ba. Yay, naming standby ay. Yay, nagunsa ka na sila dira. Ako nindulan be. Ha, nagunsa mo dira. Look, yawan mata. Kailan mo na bay? Adaku ang bagtiyan tayo. Ay, Isu pag yun. Kisa man anak bay. Karo magkita na lagi. Isuga ni mata yun. Dako lang tiyan. War ba di angay? Hot, ay si gara-gara din ang bata ka. Nah, bisik tulion di ka. Baya, ikaw kung tulion nun. Isa, kaila ko anak. Mangob mo na itsoy. Sato si itsoy biya, gara-gara ano ito. Ha? Mango din ang itsoy di ay. Nari mangob si itsoy di ay. Bantog ra. Pariya di silang tiyan. Ikaw, sigasiga mo kasi mo mata. Kulata ka? Sugan mata Dihagit Dihagit din. din. Adi ay. Arit, tagsa-tagsa lang. Sugkin bata. Unsa maron? Ang ako murug mangod ga gahilak. Kuya. Oh! Ano na black kay man ka? Kisa ga kulata nimo. Kuya, sa mga standby. Ha? Ito ba nga kag kulata? Ito mga kulata. Tuna tong. Asa nga dong? Turo ka na sila yan. Aka na? Akak maglawas ha? Tuna tong. Buwa itong bata aron. Da. Patagmon. Maugin karak mungkin bata ay. Oh lagi. Angay dito niya ay. Garas kaayo. Isa na. Hala. Si Itsoy. Hoy! Kising ka kulata sa mangod. Orang paniglawas mo. Tawanan ni. Kamuhap. No, wala gigilabo ta na Choy na. Sila ay no. Ilang gikulata Choy. Nasamot na. Wa ko labo ta na. Igora na nga to lang kong kamot. Ha? Wala ko ana oy. Wa ko kibaw ana mo pag-abot nako. Ha? Samot na ko. Okay ba oy? Basig nadagma ng bata na. Nadangin na nato diri. Bata ka, pataka-taka og storya. War ba mi kibaw ana? Sinambut-but. Inyagay ko ikulata draw. Dino dini. Inyo di kulata ko manghod eh. Kising isog dia. Hoy! Ha? Ako isog, ginawan. Kulata mo. Saba kay mo na. Natugo atong kahoy. Mo ko mag-ingon dong. Mangulit anan ta dong kay terpinda ko aglawas ra ba dong oh. Na uli na ta dong. Kaya isog daw. Ni butangi.